Central Visayas aduna nay 1,057 ka mga barangay nga nadeklara nga drug cleared samtang 116 usab ka barangay ang drug free. Ang detalye sa report ni Femery Domabo. Subsub pa karon ang Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing sa ilang pagmonitor o pagpahinumdum sa kabarangayan sa Central Visayas. Aron daghan pa ang madeklarar nga drug cleared o drug free. Pagpuhag pa sa mga kalihukan sa ginadili nga drugas. Mato ni Lea Alcantara ang tigpamaba sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA 7 nga suka 2017 hangtod karon aduna nay 1,057 ka mga barangay ang nadeklarar nga cleared. 116 na usab ang gicertified nga drug free. Kaning drug-free, again, just like the drug-cleared barangays, natay regular monitoring ani nila and verification. Just to make sure nga ma-maintain nila ang ilang drug-cleared status. Periodic ang atong monitoring ani nila. Gipasabot ni Alcantara nga ang mga nadeklarar nga drug-cleared mao kadtong adunay illegal drugs activity kung drug-affected barangays kaniadto apan nalimpyuhan na karon. But pasabot na ay presence of drug user, drug pusher, pwede po na nga na drug den, no? And other drug kinds of drug personalities. Now, muagi ni sila og proseso nga gitawag natog Barangay Drug Clearing Program. And once ma-suffice nila ang requirements under the Barangay Drug Clearing Program, i-deliberate ni sila sa gitawag natog Regional Oversight Committee. Bisa na deklarar na nga cleared, padayon ang mga operasyon batok ni adtong mamonitor nga namalik sa kalihukan sa illegal nga drugas diha sa kabarangayan. Samtang ang barangay drug-free, maukad tong mga barangay nga wa gyud bisan usa nga kalihukan nga may kalambigitan sa illegal nga drugas, sukad sa sinugdanan. Namang gutay mga barangays, ma'am, nga wala joy record, wala reports of any illegal drug activities, wala drug personalities, maski users, naani sila, pero gamay ra kaayo, no? Gamay ra kaayo ni sila sa Region 7, but need gihapon ni sila i-capacitate kay in the event simba ko lang na ay musulod dito nga drug personalities, at least kabalo ang barangay kung sa ilang buhaton. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak!